channel. Welcome to Ikot TV, ang channel sa kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Nya, sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom ang hinahanglan o mga investor, nang hinahanglan o mga negosyante. I hope nga inyo pong suportahan sa advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante diri sa lungsod sa Matalom. Ako po naghangyo nga ato gayong suportahan kanunay ang atong bagong mayor, Mayor Elvira E. Arroyo. Ito siyang tabangan guys, aron mas daghan pang mga programa nga mahimo sa lungsod sa Matalom. Ato siyang tabangan magkayo sa magtinabangay alang sa kayuhan sa kanan sa katawhan ug ang kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Nya I hope nga daghang musanong, daghang muput up o negosyo karong 2025. So, ako na ang nga iko tabangan o suportahan sa advokasya. Iko pipi bisyo nga motabang sa kalabuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Today is August 12, 2025. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom ha. Welcome mo tanan nga mo invest o negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Ang hinahanglan ko sa inyong tabang guys, aron na-realize ang atong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante diri sa lungsod. Once again, happy Martes kanatong tanan diri sa lungsod sa Matalom.